Ibiyaan ko nimo. Oh no. Yatang nakuha tanan. Uh-oh. Yo mga Kaangat TV, nandito po tayo. Mga Kabugs TV, so nandito po tayo mga Kabugs sa California City mga Kabugs. No. Karkar bitaw mga Kabugs. Cebu. Atong buhaton mga Kabugs, magdrama dito mga Kabugs. A few moments later. Anong yan, mangkunin mo? Oh no. Yata man nagkuhantan na. Uh-oh. Hindi kan sa kong hantod sa kong tiil. Ano mo mong kumbiyaan? Pasaylo ako. Napulaan na lagi ko nimo. Napulaan ka? Hindi pa dahil ko sapat nimo. Sapat man pero napulaan na lagi ko. Oh Pasaylo no. ako ba? Kung hindi mo kumbiyaan, magikog ko. Magikog ko. Oh no. Ay, sa paghikog ko, grabe, hasan nimo eh. Abi pa lang ako hinungdan nga namatay ka. Hindi mo kumbiyaan, magikog ko. Oh no. Ayaw kumbiyahe ba? Grabe, hasan nimo eh. Ayaw paghikog ha. Basta gipulaan na lagi ko nimo. Pasaylo ako, napulaan na lagi ko. Uh-oh. 10 years from now, Oh no. sabi hasad nimo ay napulaan ka. Mura niya ako ikasulti nimo. Mahal ti ka pero napulaan ako. Oh no. Paalam. Salamat sa pagtanaw mga Kabugs. Bye bye.